Kami ang mga Cafgu, alalay sa sundalo. Voluntaryo kami nga nagserbisyo. Kung tan-awon sa layo, daw murag army kuno. Kung duolon walay tadak ang kwelyo. Ug may mga panahon sa gira na pasubo, gisulong sa rebelde among kampo. Pastilan Ginoo, pagkadaggo sa buto, abi kog magkita naming San Pedro. Kung sila may RPG, kami usab dunay 90. Kung sila dunay AK, kami usab dunay K3. Apan sa buto sa arbor, lagpot ang ilang atuli sa tora-tora. Palarog tangke, hibos ang tinae. Busa ba di pag-cover ng hadyong rocket lancer? Kun maigo kalabaw pasgi cancer. Natapsingan sa lobot ang amo ang team leader, kay butalo sa bang ilang sniper. Nagpaarak og ayo ang among 60 gunner, nagkumpiyansa wag gyud mo ayo cover. Ug ang resulta naigo sa tiil, karon tuwa sa pilo na nag-wheelchair. Kung sila may RPG, kami usab dunay 90. Kung sila dunay AK, kami usab dunay K3. Apan sa buto sa arbor, lagpot ang ilang atuli sa tora-tora. Palarog tangke, hibos ang tinae. Ang lisod ni ini, kung sila mo atake, pagpang ambos maoy ilang diskarte. Kay dili daw makaya, epistopis ang army, kay ang palar naglukluk manok pipi. Apan bisanon sa sundalo di marugi, kay nakadaghan ang gustong mo training. Dinhi sa EFP, usahay happy-happy, labi na og tugtan nga mag-overday. Dinhi sa EFP, usahay happy-happy, usahay sab may mag-relax sa morgue.